Mga local artists, artisans o creatives gikan sa Mindanao ug ubang bahin sa nasod nagkahiusa sa ginapahigayong art exhibit sa Davao City. Si Chin Sabute para sa dugang detalye. Bisan dunay pandemya, art is life lang gihapon para sa mga talentong lokal. Pinaagi sa usa ka exhibit, gina-showcase karon sa grupong Davao Art Collective ang gatusan ka visual artworks, designer pieces ug artisan works nga kadaghanan gikan Mindanao. Tumong sa grupo nga mapakita ang mga nakatagong talento labi na sa bagong henerasyon. So we want really to come up with this kind of showcase every year so that every year we'll be able to give the creative community an opportunity. Dungan sab sa exhibit ang mga hinimo sa award-winning painter nga si June Pamisa. Mao kini ang inspirasyon sa mga local Mindanaoan designers sa ilang fashion show nga makita gihapon sa exhibit. Ani asab ang mga handicrafts nga hinimo sa mga kaigsuunan sa nagkalain-laing tribo sa Mindanao. Dayon mo kumpleto sa exhibit ang mga baked goodies ug artisan coffee nga hinimo sa mga gagmayng negosyante sa Davao City. Aim namin dito sa Art Collective basically is to actually invite our artists, artisans, designer into one showcase na show. Makita ang exhibit sa Dalang Torres sa Davao City. Free admission kini. Alang sa mga buot mo bisita, abli kini gikan 10 a.m. hangtod 7 p.m. ug magpadayon hangtod December 3. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.